discussion karon labi na atong pare nga naa sa Pampanga. Og nagpagawas na ang ilang Archbishop dito nga medyo gisuspende, gitanggal sa maong parokya ang maong pare nga allegedly muna mong gistudyang kagahapon, actually gipost na mo sa Gay ni Bay nga allegedly nga aduna kini relasyon sa usa ka doktora og moto nga nag-viral ang video kay ang bana nga doktor pod mo po'y medyo nagkompronta sa maong pari. Ana ha. Natay makaubang karong gimbitar nato. Busang gimbitar nato ang usa nato kasuki nato nga pari dinhi. Ako dili ingon nga mangita mi sa iyang opinion, but usa dito ang consequence sa usa ka pari if ever. Siyempre sa mo pang giingon mga kagahi no. Bisag kani sila pari ni sila pero again tao ra gyapon ni sila. Wa ta kabalo silang mga istorya kay ang istorya ra bato. Dati dito sila, si Doktora Deo katong pare, dati din sila sweethearts katong dating high school pa sila. So dito nagpagawa sa iyang gibati nga nay problema kay allegedly po daw katudong maong bana di ay nasapnan po dito nga nay karelasyon nga laki. Pero kani mo ba niya mga istorya karon? But anyway, so nagpagawa sa gibati ang maong doktora, ta siyempre na sila yung mga kagahapon, napukaw siguro, munang nakuhan, tapos nagbutang daw og hidden camera ang maong bana, munang nakita nila nga nay relasyon ng mga kuhan. So ato pa ko tanong, kung sa may consequence aning mga pare nga malambigit aning ingani nga nay mga relasyon. Mga kagahi, ha? Makauban nato karon, may galing kay nisugot siya. Kanya ko ni sa pangutanon pod kay gwapo ra ba ni nga pare, unsaon niya pagganang pugong sa mga temptasyon. Kay kung talaw ni mo ni nga pare, pang barangay gwapo yan eh. Kauban nato ang among soki na si Father Derjan Paborada, ang Director sa Social Communication Apostolate sa Archdiocese of Cagayan de Oro. Father, good morning! Good morning mga kagahi sa Cagayan de Oro. Gahi ta. Gahi ta. Ay taas ang puan karon kaysa COVID-19. Mao. Uy, condolence day. Nana po day pare, Father no, nga bago lang nga na nipanaw na po tungkol na po sa COVID. May 4. Sus, pastila na ani. Anyway, Father, kani medyo di ni related sa COVID. Ambot lang kung related bagay po ni sa COVID. Pero niyong yung ko kagabi nga tawagin ko si Father Dirjan kung musugot ba siya ani. Kaya gusto lang tamang utana ani ba? Siyempre, first, Father, kabalo magita labi na sa Katoliko nga mga pare usagin na sa inyong kuan nga dili gyud maminyo, di ba tama man na Padre? Yes. Part gyud na sa inyong gisumpaan nga kung magpare ka di gyud ka pwede makipag minyo. Ang di pwede magminyo. Ang manguya, Padre, dili pwede. Hago ra. But seriously, mo gina Padre ba ang inyong gisumpaan, Padre, no? Yeah, actually, ang tawag ana is chaste celibacy. So, pwede man ka celibate pero dili ka chaste. So, munang nay mga uyab, nay mga relasyon. So, busa nga ang simbahan gyud. Before gali mi mo ordain, we have this series of sa seminaryo palandaan na gyud may mga formation regarding sa among sexuality, the way we look on our sexuality, amo ang insecurities sa among self. We really need to know ourselves, our dynamics. Munang tagaan mo panahon, no? Munang tagaan mo panahon before mag-ordain yun nga. Sige daw, iato mo sa community, sa real world, tanaw na to kung makabalik pa ba mo. Tama ba na sa Father? Yes, so nanay uraog kanang kuan kanang panahon sa discernment nga ang ako kung kinabuhi haum ba sa unsay gipangayo sa usa ka pari or kung akong kinabuhi ura og something if I'm going to tan-aw na akong kinabuhi karon haum ba ni siya sa akong mapuyan ba nako ni siya. Mga pila ka tuig po na, Father, nga murag testingan mo before mag-ordain? Actually 6 years na siya gyud nga sugod gyud sa theology, sa theology. First year sa theology namo nana ni siyang mga about sa among sexuality, ni warag kananay gyapon may gitawag og human formation. Ay to know ourselves, unsay amo ang mga dynamics sa among kaugalingon, unsay amo ang mga back subject, emotionally and psychologically sound ba ko or inana. So naagya pa yung mga assessment. And
Nagi tawag pud nga kanang bitawng how to deal with people, how to relate with opposite or same sex. Correct. So, Sa tinunay lang, Father, ba, unsa nakalisod? I mean, to be honest, like, tao ra ba niya? Like I said, tao ra ba gyapon mo? Mato mo dito, di niya, tapos sa imo, Father, hitsuraan, pogi, pambarangay gwapo. Ano ba? Unsa, I mean, para sa imo, unsa kalisod na, kanang ana? lisod gitawag inig ko ng amo ang bitawng space bitawng to know ourselves, to deal with ourselves formation bitaw nga gitawag inig nga madugo. Madugo, very very bloody kay sometimes ang atong mga flaws atong kinabuhi bitaw nga dili nato madawat bitaw nga kanang lisod dawaton dayon kana siya proseso gid pud na siya dadto sulod sa seminaryo nga kanang kung kay gikuan man pud na sa seminaryo nga kanang gikuan pud nga if you are heterosexual and homosexual tendency so gipakita pud didto nga mo ni siyang imuhang kuan dynamics. You have if you're going to idawaton nimo sa imong kaugalingon nga inana gyud ang imuhang kuan sexualidad. Kasagala ba, Father, sa imo sa sorry, Father, sa imong kuan, sa imong history pa kamo, sa imong mga batch, Father, pila ba ang mga medyo wala nakapadayon? Dako bang porsyento kasagara imong nakita? Sa mua kuan 16 mi kabuok nagsulod sa theology. Ang napari 5. Ola ka. So it's more than 50%. Yes, so nagid say kanang kuan. Actually dia kasara ba dia gyud masangit na dayon kanang pag-engage na sa community? Kanang bitong ipagawas mi for teaching regency. Kay dadto man gyud nga we are free, we do not have the kanang bitong follow kanang structure sulod sa seminaryo. So musa nga if we are free, we can freely relate, we can freely go out anytime. So kasagaran adto na ako mga kauban or kasagaran sa mga seminarista nga mag-extend kay nakauyab or uban pod kay medyo na lagi na relasyon. Wait. Kung kana nga period, kung nakauyab mo na wala di pa man mo na ordinin, so technically di pa mo pare, di ba? Nakauyab mo ni testing mo tapos pwede gyud gyapon nga in between nang uyab mo pero pag-abot sa kuan nga ni decide gyud gyapon mo nga sorry kayo putlo na ko ning relasyon kay na-realize na ko magpare gyud ko. So na nga so okay ra na nga. Yes, okay ra na siya kay part man na siya sa kinabuhi ko. Nagi kanang relasyon kay kita we are all human beings. Correct. Sa nga mga needs sa katao. So ano itong so for example kung chicks ko, Father, tanay na mayab sa ako insa ordinahan ta ka wala pa man so pwede pa niya. Pwede, pero dili pa din ana kanang itong trial and error it's gipasabot pud bang ang it's unfair to be kanang mga makigpagrelasyon sa usa ka tao nga kanang bitong ura og trial and error o garsa it's unfair so istorya gid adto nga as much as possible if you are in theology dapat nga ang kung unsa ta didto sa atong ginatan-aw sa atong gina-project nga sa pagpari we have to live now kinahanglan puy-an na karon pero di gid makuan dili gid makaya may relasyon then you have to disclose kinaman may ura og vocation counselor. It's kanabitang dili siya pwede nga makaistorya sa amoang formators mag-evaluate sa amoa. So kay internal forum man siya. So tapos siya it's a sacred between ang counselor, vocation counselor og ang seminarista. So siya so dato gina journey siya ginakauban siya sa counselor nga pagpasabot and to journey with the seminarista kung unsa gid ang iyang desisyon. No. Ingani lang Father ang ginahuna. Kasi klase man good ang relationship na imong atong ginaistorya no. Naman kayo bang relationship na siyempre kamo mura good mo bitaw na sa mga sa eskwela na campus ministry ang tawag sa inyong mga kuya
Tapos ay magselos mi usahay ba kay na mi crush tapos ganahan kay siya ilanin liba ko nga gwapo kayo si kuya ko ana bitaw si kuya Derjan kay gwapo kayo ta crush nimo ba selos kay mi. Now anyway medyo tungod mo kay buotan mo mag-serve mo syempre di gyud mawala nga lahi ang mga tao na closeness and likeable ana mo na nga term. Now what if kung ang relationship is just kanang buro lang yung sige lang mag-text no sexual nga gakahitabo. Allowed ba na? Pwede ra ba na? Na ba yung nga klase lang nga relationship? Or kailangan yun, what if kung I love you mo to each other pero wala namang sexual na ganahan lang ko kay gaan akong loob nga there's someone everyday nga mo yun sa ako nga nagkuha na ka. Kanaya na lang nga relationship naman po yung ana. Pero wala mga inana pero you have to set boundaries. Okay. Kailangan yun siya boundaries kay kung inana bitaw nga mag I love you na nga urag pares ra man siya. You have to set the boundaries nga. Friends ra mo o kinahanglan yun nga naa gyud label of what's you have to articulate what's your relationship. So pwede lang kung I love you as a kuya, ana na lang para safe. Yes, ano man anak nang iklaro gid siya. Father, kanang mukis ko sa imo father as a brother ni father, mukis ko sa imo as a kuya na ako. Hoy. I mean, again na. That's why bitaw na uban mo settle ra sa textmate kay para sa ila bisag wala sila nagkita, wala silang magholding wala silang magkiss, pero the idea of na mo text sa imo everyday nga ga-care, nga importante ko, gana na sila na. So para sa ko, okay ra ko, napoy ubang karelasyon nga, bot-bot man ang textmate, wa man ay pangitabo, wala gi pa nagtagbo sa duha ka. Ingana, no? But anyway, Father, karon nga pari na mo, Father, what if kung napari na mo tapos, pre nga to karon nga, na in love ka, ibutan to na nabalik ang imong ikaw ba Father, hope you don't mind nakarelasyon ba ka before ka napari Father? Na ba kay mga high school mga yan mga college? Yes, ako sa una na ako'y uyab sa college before I entered the seminary. Oo. So sa man ni ang imong pagseminaryo mo dahilan yun nga nang mo nagkadayon ana lugar. Personal na kini mga kagahi. From the very start I told her na I really wanted to become a priest. And, even her family knew nga kanang pariunon nga wala na ba nga kanang actually college days we're very good friends and kanang mag group study naging group study lagi ko engineering ba ya na yung tagay-tagay nana well anyway so kibay na pag ingana ba? What if ingana, Father? What if lang? Kibali, nagkita mo tropari na ka. Sus. Timing, nang upisal sa imuha kay, ibutan na to, gidaog-daog sa siyang bana. Gakulatahon siya. Or na yung mga pagkukulang ang bana. Normal ra tao napukaw nga itong mga natulog nga mga kuan. What if kung nainlove ang usa ka pari? Unsa ba yung mga next process, ana? Or unsa ba yung kuan na? What if I will decide na, pwede ba lang mo decide ko, diretso lang mo yung ko nga, sige. Siguro tao ra gyud ni para sa akong pagpari. Mukha na lang gyud ko mo sabay lang gyud ani niya. Ingana ba ang proseso ana? Dili ka nang kay ang pari kabalo man gyud sa unsaon pag kuan kay naa naman na siya sa formation. Pero magmatter gyud siya sa usa ka pari kung naa siya prayer life. Okay. Itong naagid siya relasyon sa Ginoo ba nga kanang tininuod gyud ang iya even though nga naagid ng mga feelings but then willing to sacrifice tungod sa gugma sa bukasyon. Tungod sa gugma para sa Ginoo. So kana siya nga ang pari mas nakabaluman siya kung sa kwan. So kung nay mga relasyon culpable gyud ang pari niya na kay from the very start nag-discern naman siya nga inanay ang kinabuhi. So nagkuha na pud siya nga ang usa ka pari kami nga naging mahitabo nga mga inani nga mga pakitabo sa kinabuhi kay we are all human. And tao mi but it is not an excuse. Correct. Tama. We are being formed sa seminarista pa lang mi sa seminaryo nga inanin paghitabo unsa how to deal with
with this emotion. But if ever mo decide ka, Father, nga kuan ka, dali ra ba mo or kailangan pa ka mag-write og letter? Like, unsa mo kung mo decide na ko nga, sige, mugawas na gyud ko. Unsa may proseso ana? Mag-letter ba na dapat? Process, ang process ana kay, well, you have to send a letter to the bishop ng nana na urag dili na ginapugan ni nana na situations ni nana. But the bishop will sometimes kasagaran mo ingon ang bishop nga ay mo na ba nang giampuan, so I will send you to a retreat or inana. So so napay nga na ipa-testing pagka pag-retreat sa kay basig, so maybe panandalian basig na natintal ra ka sa maansong butang ana ba? maybe so kanina na gid tagaan gid siya ng kanang gi-discern gid siya og insakto. So tas po diya po nga process. Burag gitistingan gyud po nga sige kadjut lang tanawa sa basig kuan pa ni ana. But if ever okay. So naay gitawag nga lysicized. Gitawag na siya nga lysicized nga kuan nga kung ang pari dili na gid siya maghatag siya og letter, and then the bishop will send letter to the CDF, the Catholic Doctrine of Faith nga under ani ha. So magpadala siya og sulat ani para nga i-lysicized ang usa ka pari, meaning so process ang pari, so proseso gid gyapon sa Father no. Proseso gid nga moadto pa sa Roma. Ay, what if naburos? Nakaburos na. Automatic na. Kung it will cause scandal sa atuang community. Okay. So diretso na siyang suspension. Okay, ito next. But the local ordinary or the bishop will form a kanang tawag ani kanang naikuha na nga pura og komitiba nga moy mag-handle ni ini. Okay. Now, for example, nahawa siya kay gusto siya makipagrelasyon kay tanaw niya. What if kung wala na dayon dito, wala sila na minyo, relasyon lang, napabay chance na mabalik sa pagkapari? Pero nagya po yung proseso. So another process na po, borag. Another process. Ato na po di siguro kung unsa bagyog ka kung tinud-anan na ba ni imong pagbalik It depends on the degree of the scandal. Okay. Alright. Magdepende gid siya sa degree sa scandal. If ever nga naging siya anak, naging siya or isa. Pero dayon. Kung kani ba? So, I think it's difficult to re-enter into pagkakapari. Okay. Natinali mga butang, I do not know, but it's pero kung nakapamilya na siya anak, automatic no na gyud na no, dili na gyud siya pwede. Alright. Now, nga dili na siya pwede nga mabalik sa ministry. Ang nahitabo atong sa Pampanga katong nga pari, unsa man na napabay murag hearing ana nga to kailangan i-prove pag yun nga tinuod nga nasa lay relasyon atong doktora ing ana. Bora pagka po ni korte? Nagid siya process. Okay. So dili automatic sa atong nga matanggal. Nagya po yung murag hearing. Nagid siya mga kung naay complaint, i-entertain na siya sa bishop, and in fact dinhi sa atong archdiocese na kini kanang protection protocol for minors and vulnerable adults diri sa Cagayan de Oro. So naay proseso. Ang step 1 is lodging of complaint. Entertain ang complaint, i-entertain gid siya dayon, istoryahan siya dayon naagid siya mga resibo ba kana receipts of complaints, then ay mga pruweba kung tinuod man galing to nga nag-video ta nakita nga naginahitabo sila, so dako na to nga ebidensya. Dako na to siyang ebidensya, and then there will always be preliminary investigation. Okay. Naay mga investigation nga the purpose ani kay to carefully inquire personally or through another suitable person about the facts, circumstances, and imputability, unless such an inquiry seems entirely superfluous. Kay sometimes we also need to kanang to be neutral ba. Okay, tama. Kung inaning mga sitwasyon apari na dayon ay automatic, so, yes. It should be kanang fair na investigate ni ini. Okay. So meaning to say nagya po investigation ani. So dili automatic nga tanggal nagya po yung murag itabo nga hearing within dia mismo. Pero ang pari nga naay scandal, diretso din na siya nga i-pull out sa iyang assignment.
and dili sa i-reassign kundi ipapauli siya sa balay or dadto sa bahay sa balay sa kanabitong among mga bahay pari na amo dadto pwede. So in fairness kang father, at least nagidege pon due process ani for him. Yes, o kinahanglan kita og due process kay Okay. This is to safeguard also not just only sa pari and also more so dadto sa kuan katong mga biktima or iyahang ka consenting adult. Alright. So kung mapamatud-an nga tinuod, so matanggal gid siya siyang pagkapari. Oh, matanggal gid siya then naa siya kuan nga naay how to deal with dealing with the abuser or the person nga naay scandal. First is kung vulnerable kay duha man na siya kanang even minor, mas grabe ng minor and vulnerable adult kinahanglan mo kuan siya nga kung kuan gyud siya napamatud-an gyud nga tinuod suspension. Then naay mga additional sanctions or termination sa pagkapari. Okay. Nagid to remove gyud sa assignment that the remove siya then the responsibility then sa bishop na to send the clergy nga accused to an appropriate treatment program. Ay kanang treatment program or rehab. Okay. Rehab gitawag ani. So there are many institutions like in San Jose, Batangas. Gitawag ni siya Nazareth. Okay. Dito kasagaran ang mga kanang nay mga inana nga mga kaso and naa sa Tagaytay pod. And So sa man to nangatanggal gyud sila pagkapari, father. Napoy uban nga pari pa sila but na sila'y uraog pagbalik nila sa ilang diocese they have this different program na pari gihapon sila pero they cannot kay sa bagay ang naitabo niya to no kay relasyon naman so pero kung except kung naburos po tong si doktora nanan sila anak mo toy murag totally na yabo na gyud pero kato kay allegedly relasyon pa naman so pwede pa to kung pamatud-an kato dahil di ba nga katong ingon nga basin BFF lang sila. Kana mo galing kana basin. Lagi di ba kay basin everyday nagpahunga siyempre kamo pare kaysa magbigti siya. Lagi. At least na ako'y gipahungawan. Ano ba? Pero kung nabay pre ato video og naay na pamoto nga nag-sex sila, automatic naman na bisag maboros. Ay oo. Automatic na. Automatic. Alright. Father, last na lang ikaw. Tisoy Batanon. Unsay pag-reply nimo, father? Kung nay mga father, gakainlove na ko sa imo, father. Unsa may kasagara reply ni father diyan paborada na? Pagbigti. Joke lang. Well, ayun ako nga I'll pray for you and ingnon ako nga I don't entertain this kind of conversation. You can be my friend but rest assured that I will not fall for any nga kanang makagrelasyon sa imo ha. Yeah. Sorry, broken hearted siya. I'm very taken sa I'm very taken yun sa Ginoo dayon na I want to be faithful and you can look for another person nga kanang suitable for you. Nakoy kaubang pare diri isaw. Ang gindurso kauban di kaya po nga pare. Dili mo gugay nga nagon. Kailan kong kaubang pare noon. Salamat kayo sa mga panahon. Thank you very much. Salamat. Thank you. Again, ang atong Director sa Social Communication Apostolate Archdiocese of Cagayan de Oro, Father Dirjan Paborada. Alas 7:24, mamugasa mi, kajud lang.